Gikan akong brother-in-law bukid, nagdala siya og pagkadaghan nga kuan mga bayot. Oh, unsa ni avocado. Bitaw ay, kuan ni siya pil. Daghan kayo katong akong giblagan ba dito kani adto atong nadto mi sa bukid. Mao na siya mga bayot. Oh, namu po siya iyang gidala diri sa moang panimalay. So kanon tanawon niya mga bayot. So hi des among arenola diri oh. Bitaw di ni siya arenola mga bayot. Kaldero na namo dire mo na amo ang dungaganan og maglata mi og unsay angay laton. Sugdan na nato atong adlaw karon sa ato ang pagsugod, magluto ta diri og potato mga bayot kay magluto ko daan og kalanon desero yung mga adto niya sa amo ang adtuanan. Kada adlaw kini niyo makita sa kuwang video kay kada adlaw punis lang mukaon. Galata ra day ko diri og karning baka, ako ra nang gibutangan dra og duha ka buok potato para sa akong bahandi. Nagtumutungo ra kog butang dira mga bayot og kanang potato ba kay basin di ay pud og makakuot ko ang bahandi sa iya ang kibot-kibot mukaon siya aning ako ang gibuhat nga kalanon din ha. Luto na day ni akong gilatanan ni magpaabot ng kog mabuto sila dayon naghugas ang day ko diri og wa ka panguros nga pipino mga bayot ubanan na ning ila ang pulapas akong kalimutaw ning ila ang kamatis dayon kaning atsal nga dili halang diri mga bayot ato ra nang ibutang dira tagstag sa plato ato ra diri siyang gi trapo-trapuhan kay aron din na basa din na sa plato mga bayot then magkuha tagtadtaran diri kay magtadtad ta diri sa ila ang pan mga bayot actually usahay mga bayot basta gutomon ko kani pan na ako ang isula sa kape lami-lami biya pod og ato ning itusno sa kape kay kani asgad-asgad unya ang kape tamis-tamis aw lami kayo kombinasyon sa imong babaw ug imuhang tudlon so ang pag-slice ana mga bayot mura ra ka draga abis ug balani taraw mo lang nimo na draga bes kay aron iniglubok unya dali ra mga dugmok so ana ra kasayon bitaway nipis-nipiso nato na siya paghiwa dira kay ganahan na sila og nipis ba sama sa ako ang lawas nga nipis pa sa keeping charot nangandoy biya sa Celestina bitaway ato na nang ihapnig din ang angay natong hapnigon karon makakaon na tanig dali ako na dining gitulaan ni akong binhi diri while nag-prepare ko sa amo ang kalanon aning amo ang lamisa kay aron di ni magsunod-sunod nako kay og di na ako ni hatagag pagkaon di palingkuron na naingon na siya ikog ako na dining gihukad ni amo ang lami ang pagkaon mga bayot lami magyuni lantawon pa lang daan lami na so ako ra ning gibutang ang plato ni among lamisa day kutsara ay tinidor riay kay way kutsara ding available din baso ayon ako ra dining gipanghukad og gipangbutang sa plato ning kanunan ninyong makita sa akong video kay malisod pog maghukad ko diri og ulo sa bulad no nga wala may available diri kani may available sa ilang refrigerator og kani po ilang kanunay kanon so kani mo akong hukaron sa lamisa kamo na isabot ana sa inyo ang gilantaw ug unsa nang mga klasihang pagkaon basta kani tanan pagkaon masulod ni sa tiyan ug makabusog ni para nila kani mga kalanuna kaniadto bagong abot pa ko dinhi o bagong tugpa pa ko aning planetahang ako ang himutangan karon inigmukaon ko ani hunahuna nako kani akong tiyan payakpak pa murag kulan pa og tangtan ba karon mga bayot ug mukaon ko aning kalanuna bisag gamay ra ako ang kanon mutolid na ako ang usa ka bitok kani ning kalanuna ako ang ugangan mo gagama ani pero kaning usang kalanuna pinalit ni namo dito sa city atong nangadto mi napurma migtawo karon duha ni Karina mga bayot kay mga tumi sa mga sister-in-law mo do ami dayon nagpalit sila og kalanon para barbecue namo hi say hi nako sa gara sa kong binhi gikuha niya ang cellphone sa iyang tati ug iyang gidulaan makita ni siyang tati karon mudagan-dagan ni Karida kay hadlok ni siya kuhaon og balik kay iya maguning gidulaan nakaingon maguna siya og remote control na iyang gikuha bayot perting boring nga gitawon kayo nag-andam ni Karina alas 3 sa hapon karon mag-alas 6 na sa gabi na hapit wa pan human ako makagupa busy kay sila kay sa ilang trabaho karon kay daghan sila og client ba dayon kuan ang ilang kliyente kanang nag-remit sa mga income so unsa nang orasa karon wa ko kabalog sa may orasa mo adto tuwa sila sige lakaw-lakaw sa gawas kay naa sila gi asikaso mga papeles abot na nila gihawoy na niya kung usa ka buok tango og tinagad sa wakas nakasakay na gyud mig sakyanan abdan may pulo ka tuway gugunuwat na may diri mga bayot sa ilang panimalay sa mga aon ta si hi nakbe ay queen nga nagsulat ko na siya. Magalas 9 na diri sa gabi mga bayot gipalitan kog noodles ani ako ang kapika sa ilong ambot unsa ning noodles ka wa man gud ko kay balog unsa ning kalanuna ay pero sa instruction mga bayot bisag Russian na siya or lahi na siya og kanang mga lengguwahe ako nang gi-translate mga bayot sa ako ang mahiwagang cellphone mga bayot ug unsaon pagluto mao ni siya ang mga seasoning nga ato ang ipangtapak na tuon niya ana inig maluto na tong noodles mga bayot kani siya nga ako ang nakita ko ni kani adto didto sa Pilipinas pa ko ug wa ko na sayop mao ni oy ipangtungtong atong binangka
kalba nga ibaligya og madomingo. Para din na siyang giyab-an ang tubig din ha. Then ato na ning ipang huwad ning mga seasoning diri mga bayot. Nahibong ko aning seasoning nga ako ang gibutang ning soy sauce. Oy kay magkahuna-huna ang tagdautan. Then ihagbong ra nato na dira mga bayot. Ako ray mo kaon ani kay ako ra man gyud poy hilig og noodles din kay kani akong mga kagupa di man gyud mga on aning kalan-ona. Oy gawas akong ugangan pero kana akong ugangan mga bayot og mukaon magkuhit-kuhit ra ka mahadlok lagi siya og magsakit na iyang tiyan o kalibangaon kay kanay laging sensitive kuno sila og mga stomach. Human ako og gaon mga bayot dire. Magbugno na punta dire sa mga sanina ni Karina o kani iyang mga jacket nga pang autumn na mga bayot kay bugno na ako na din ni siyang gipangkuha ning iyang mga dress nga pang summer kay ako ni siyang pilon og binagsa mga bayot kay ato ning ibutang dito sa mahiwagang kaban. Murag sunod tuig ani mga bayot di naman po niya masuot god kay mga gagmay naman po kay ning mga sinina aso sugdan lang nato ni dire og pilaw no aron mahumantan ni atong trabahoon. Hay des ako ang bahandi diri sa akong kakiliran mga bayot nga maayo kay iyang pagkatulog. Natulog siya karong oras sa mga bayot kay lapoy kay na siya ganina og perting dayak ana niya dito sa ako ang sister-in-law balay. So abriha lang nato ni dire atong hunos mga bayot tang tangaw nato ni dire ang mga pajama o kanang mga jacket kay mo ni atong ibalik og hanger. Kaning mga nuuga mga bayot antong nag 2 years old pa siya ni murag masigo-sigo pa man niya siguro. Lantaw lang nato ni ug asay masigo mo atong ihangir ang di masigo ibalik na tog pasok din ha sa honos kay di naman po na niya magamit. So mo na niya mga jacket mga bayot nga ako ang napilian nga angay pa niyang magamit karong panahon na. Parpada ni siya ang mga pajama ni o ang mga jeans ani ako nang gipamilo akong gibutang sa pikas honos. So tangtangon nang nato nang nangahibilin dira no nga kanang mga sagabal sa ako ang panglantaw o sa ako ang mga mataba pangtangtangon tana mga bayot kay aron hapsay ni atong agi dire. Kani ding mga hangira mga bayot pakapini sa sanina og mopalit mi og sanina ni Karina. Among ipaapil og sulod sa cellophane mga bayot. Kaya ron makasave ba? Kana pa'y paliton? Mao na gingon og magtinihik po tani og hunahuna ra ko magtihik mga bayot. Kay og kwarta wa man gyud jud pukod sa mo wa may ikapatihik ani. Sumara to noon human na gyud kog pangsabit aning mga jacket ni Karina dire.